Halos 600 million pesos nga kantidad sa mga iligal nga sigarilyo ang gipangguba sa Bureau of Customs sa Zamboanga City. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Pinaagi sa paggamit og backhoe equipment, pagputol ug pagbasa. Gipangguba sa Bureau of Customs sa Zamboanga City ang halos 8,800 ka master cases sa iligal nga sigarilyo adlawng Huwebes. Ang mao mga kontrabando na kumpiska sa otoridad sa tibuok rehiyon Lakip Basulta o Basilan Sulu Tawi-Tawi area gikan Setyembre sa milabay tuig hangtod Abril ning tuiga. Mobalor matud pa kini og 595 million pesos. Serve as a deterrent to warn the smugglers to not operate in this area kasi tuloy-tuloy kami. Wala namang pinapaboran dito. Uli namin talaga kayo. Apan gawas sa mga iligal nga sigarilyo, nakaalarma sa BOC ang mga nakumpiskang raw material sa mga sigarilyo niadtong Enero sa kadagatan sa Tawi-Tawi. Sumala sa ahensya, doon na kuno'y posibilidad nga dunay iligal nga nagamanufacture niini sa rehiyon. Filter, tapos may tabako. We're not sure kung saan dadalhin. Pero yan ang evidence na parang gusto na nila mag-manufacture din dito. Hindi naman na dadalhin dito for nothing yan. Gipasakahan na sab og kasong anti-smuggling ang mga tripulanteng nagdala sa mga iligal nga sigarilyo ug balhog na karon sa prisuhan. Sumala sa BOC, dili sila muhunong sa ilang kampanya batok iligal nga ginapalusot sa Zamboanga Basulta area. Watch out. Nandiyan lang kami. We will continue pursuing our goals. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.